Sigurado man ay pansit kang supas ng dimsi. Oh, di kaya, karniti ba natak? Ang pursa na kanya kay pansi sa kasopas. Aja, hindi kay balay ni kagad basong. Dakkel nga balay. Bateryanan. Boring naman pa marami. Panan na ka di kabalay ko. Ate, may sate ah. Paano mo natagwasingin? Nagbababanto mo bunga na gito eh. Himala, nagdaldalos mo ti motor na. Pak! Kan mo daldalosan ta motor mo, pagbambanlog ka lang, artama ta doon. Apa ibibang mo ah, kaya akong maramid ko. Talay tuloy, bilyabak mo dyan, tamalpasay. Masado utak nga rumar. Tsaka wanti mood ko nga trabaho tata. Apa yata, rarabidam tata, matitrabaho ata. Apa pakibibiyangam niya, kay isong artikait kong aramidin. Motor ka lang ang motor, baka isupit pakadiskresya ma ita. Nakasao kamit kay oresi ka, no, nabartik ka kay maalam pa lang ag-drive. Di nakarkaro ajay. Ibasol mo sikateg patulog mo nabartek ka. Ikaw man tagawid din, mapilpelok na pagrupaam. Tapos tingawan makadkadok to balay. Apay, di na panayag di kabalay mo. No kaya mo, siyak pelang punam. Ay, madikayat, nangina ti maintenance mo. Nirabi nga to ba ito? Nagpiksa ka pa nga mangan, nagpiksa ka pa pulutan. Islet pelang gorda gadi nga pinagpulpulutak, ta maalak pa nagbain. Slight pa lang mit para kanya maji nga banag, kikurang langin kay tawat ka pa na po. Kaysa mabanglos, di mo kanon, hindi ka naklangan hon. Lig, pero di mo tiduwan na mo talong, may sa ti pagtungtungtungan da Just tamatan. Naglabaga. Jow, bak, Yung pagtungtungtungan niyaw. tatay siyak, tatasikan, tagamin si katiligit nga rasab ti pulutan. Karo ka mo tayo, ursi ka mo, arsab ka malang ti pulutan. Tal na kayo man nga duwa. Parehas ka mo lang makininom kin arsab. Griri kayo pa lang. Awing gayam. Daber dyan ni Ginay, laot. Tem dama. Taman, sakto. Sakto nagyapan na kanya kati sakag kahit po. Sabtati ay, solve. Yung bago ka nga umayday, siyempre, digos ka pa lang mitalang kastaman nga mapandayan. Ano lang amin. Ang dudto mo lang ikabay ko. Sa atin nandiyaw, ang dudmo lang. Ang dud nga bagbagam kita man, nagbanglo na yung utam. Ang dud talaga, paday. Baliktad samot na pinagango mo, kasi like suspan. Ursi ka mo, balik na panuno mo, daplay man na. Apay makitkitam, anya tamatam, x-ray. Tal na kayo man nga duwa, damdama, griri kayo manin. Ang kayo pa nga na kayo ng matang alagay, naggulo kayo. Ate rin nandiyaw, ilang gamin tilablabi din na. Duduray mo't sika, ipasam ta kinaangdod mo. Mangrugi kayo man nga duwan. Aging kukunaka mo, puro yut sika, nagsangar ta sang aw mo. Natural kanya kato yun, isang ortikait na kanya kato eh. Apisi ka, may nung napartik kami nagbangisang mame. Apisi ka, ayos lang. Ukis di sa bamdimsay, nagangdod ta sang aw mo. Nagsilang kanya, makiang angot ka lang. Nga laki, tagit yung nga duwan. Maghilig kayo, ngagpin na to do, kaya pada kayo lang arutin. Apay, padpada na kinidimsay, nagwagwapo mo't kanya na, nabangbang luwak mo't Hoy, andiyaw, ate na rupa, uri kaldeng, may love kanya. Kaya sakto nagtangra-tango mo. Oh, dimsay, madi aji bagbaga na kanya mon, madi nga pinangloko aja, pero personalin na kansan. Kag di gusayin. Kung no, mapantay pa jibert dyan. Muna kayo lang nga duwan, lipasik pa yata raramiday. Okay. Sumaron na aktulatan. Madimimita mo din na ibert dyan ba? Italang na ilao, dadi karo ba di balay ni kagawad nga masong, aji dakil nga balay ta. Kustiya. Sigurad muna kami, baka may busang kami pa. Tanan, Jaw. Sige, Tan. nami pa'y bak. Okay. Sige. Oh.
Dim siya, basi ila ka naman Wala, siyak bala. Tumbangam. Sakpay. Hindi ka talagang tigusan. Nagbit na mga mate agidayin. Talaga mo ta. Kaya nagdala arak. Sigurado man ay pansit yung supasin dim siya. Oh, di kaya, karniti ba natak? Ang pursa na kanya kay pansi sa kasopas. Aja, hindi ka balay ni kagad basong. Dakkel nga balay. Ate siguro. Abandonado, mag. Sila akong katao-tao na. Padasan tagiyab aba ka no datao. Sige. Tao po! Tao po! Joe, nagtak na balay. Ang sumumbat. Kabandonado garod. Siyempre, tiagyagyan dita, al-alya. Awa mo manay. Naluko na taman ng bakay. Pizza talaga tama na na tao. Nagipaspasubaw. Ampay kami nagbitang na mati kanya na. Nakangag talabert dyan, napantamot tayo. Siyempre, berdiyan na adyan. Laman siya na adyan. Sayang pa'y. Nyagorti ka ng tataw Row out. Sanang Joe. Ako mapalatat to. Siguro, kagaad talatan. Siguro din tan. Sapol tan berdiyan tan. Wan, cita la sumulitan. Yun lang. Bisina kong kay. Kusak mo. Binong katabanda.